Dahil pasalamatan nito, nakatabang sa inyong kagawasan. Ang mga sponsors. Mga sponsors. Sponsors kape. Dako po ang amuang pasalamat sa amuang tagsa-tagsa ka pamilya, sa ako ang nanay ug sa akong tatay sa tanan nga mga effort nga gihimo apil na sa amuang mga pamilya, sa akong mga igsuon. Dako ang pasalamat sa mga prayers sa tanan nga naa diri karon sa mga relatives namo. Tapos sa local government diri sa Rosario, apil sa province sa kang Gob Edibong Plaza, daghang kayong salamat Gob sa atong kaparian kang Bishop Juan de Dios Pueblos. Bishop, thank you so much. Kang Father Classy, Father, salamat kayo. Apil sa atong Armed Forces, kang General Gupana, thank you so much sa tanan nga nagtinabangay nga para sa among kaluwasan, sa among safety nga pag-uli. Daghan kayong salamat sa tanan nga mga prayers ninyo ug sa mga effort nga gihimo para sa among safe nga pag-uli. Thank you so much. Okay, that's the report. The library